Happy birthday, Bini! We love you! Wala lagi ko na. O sa, mag-flying kiss na, mag-flying kiss. Oh, flying kiss. Maayo nga anak sa mo kay kabalo ko nga maayo jud ka nga anak no. Unta tagaan ka og taas pa nga kinabuhi sa Ginoo. I-guide ka niya sa tanan nimong pagabuhaton ug unta magpadayon gihapon ang imo ang pagka matindog ano no sa amo ano.